Kanta ug agik-ik sa mga nagduwa nga mga bata ang nipatigbabaw sa atrium sa Carbon Interim Building sa Dakbayan sa Sugbo karong Sabado, Oktubre 26. Kini subay sa gipahigayong volunteering project for the youth ang Children's Haven. Matag Sabado dunay giandam nga mga activities ang mga volunteers sama sa pagduwa og mga larong Pinoy, educational o learning sessions ug Bible study alang sa mga bata sa Carbon, apil na ang ilang mga ginikanan. Tumong ni ining proyekto ang paghatag og prioridad sa well-being sa mga bata nga kasagarang makita nga suroy-suroy sa Carbon o sa mga barangay doon dinhi. Usually kini mga bata ka ng mga palaboy-laboy ra ba na ang among gihimo is what make program in which magtudlo mi about sa Ginoo, mga Bible stories, tudluan sila kung sa ang panginabuhi kauban ng Ginoo. Sila and like every Saturday dili siya same o kanang pila ka buok pero daghan gini sila nga mga bata. Gani nagkanayon si John Solon, volunteer gikan sa Cebu nga New Life Church, dakong kalipay ang dala sa pagkamalampuson sa ilang programa. Ang volunteers kami, we're from Cebu nga. So mo-travel kami from province to diri and naapot si Ate Ivy and kauban na siya ni Sir Harry and mga students from UC. So murag naami mga sponsors like UC, Children's Haven, ni Miss Marisa, kanang Police, and Code Red. Si Marites Lauron, 35 anyos nga inahan, ang usa sa mga ginikanan nga kanunay mosalmot sa Children's Haven. Matag simana, kuyog niya ang ihang tulo ka anak sa pag-apil sa kalihukan. Kuyari ako anak para makamaw sa unsay mga pulong sa Ginoo. Unsay kamauan para kung katahod siya sa mga dagkong mga katuliguan. Sa edad pa ko ang anak sa katong 9 years old, kuan pa siya, 5 anyos, hantod na lang, natulo na lang kong anak. Ama ora gyapon yapon. Bata pa mi diha sa PlayStation 5 pa ni sa una dito. Isip paghatag og malangtaron nga suporta sa mga bata sa Carbon sa ibabaw sa interim building sa Maong Merkado, giablihan ning buwan sa Oktubre ang Carbon Playroom and Learning Hub. Usa ka lawak alang sa mga bata, ilabi na sa mga anak ug apo sa mga manindahay ug mga nanarbaho sa Carbon Market. Kaning Carbon Playroom and Learning Hub, ang goal jud ani amo ning gi-set up, and ang goal jud ani is to provide a free and safe space para sa Carbon children nga during their free time, their free days, makaari sila and learn naatay mga educational na mga materials diri such as books, mga toys, educational sad na mga toys. Mibutyag ang Corporate Social Responsibility Officer sa Cebu 2 World Development Incorporated, Cristel Narca, nga makakater sila og kapin 50 ka mga bata matag Lunes hangtod Biyernes gikan sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 6 sa gabii. Tumong sa mga volunteer sa Children's Hub nga unta matagaan og tarong nga mga pwesto ang mga bata dinhi, ilabi na nga nanarbaho pa ang ilahang mga ginikanan o guardians. Usasab sa ilahang tumong, mao ang crime prevention dinhi sa lugar. Ilabi na kaniadto, malambigit o gamiton ang ubang mga bata sa paghimo og krimen. More programs sa kids, mao ni ang kaning mga values formation, teaching them about good hygiene and other subjects as well. More or less 50 to mga 80 siguro na. 80 kay murag huot na dire. Medyo kanang standing na sila, then ang kuan man naman tay plans pod na kanang like for example mga outdoor games ana pwede sad sila dire. Kini si Eliza May Pinaranda alang sa My TV Cebu.